Layo nimo sa tawag sa Ginoo. Ang garbo mo nimo palayo kanimo sa plano sa Ginoo. Ang garbo mao ni siya ang nahakbaan sa yawa, mao pudi ang nahakbaan sa tao. Ang garbo. Ang iya lamang kaugalingon na iyang hunahunaon. Ang iya lamang kaugalingon mao iyang ati manoon. Gusto sa Dios nga moilang ka sa iyang pagka-Dios. Gusto sa Dios igala nga mo isugid nimo sa imong mga ngabil nga siya mao ang Dios sa imong kinabuhi. Mao ni ang gisulti sa Roma 19. Kung imong isugid sa imong mga ngabil nga siya ang Dios nga mao imong manluluwas, unya mutuo ka diha sa imong kasing-kasing, makabaton ka sa maong kaluwasan higala nga gihatag sa Dios. Tuhuri si Kristo na sa imong kinabuhi. Nga siya lamang magaluwas ka nimo o wala na ilain pa. Samtang batanon ka pa. Samtang dili panahuna kaya pa kaayo nimo. Ang